maora na ba dyan gisaligan ha? Bahala ka na, Inso. Ikaw na Baka bahala. isaw na, pagsugod na, punan na, kaabot na itong order na, maora na ba dyan gisaligan dyan ang pagkado? Nga ko isultin mo. Saman. Mo abutin na ba itong mga lipang order na ho? Ano yung order mo? Order ko og sinina, mga shirt na og sandals, lotion, mga make-up na ho, og kaganang mga lahas na ho. Bila po katindad to? Ismail. Yung order ko, okay. Kabaw na ka na ho. Asa mo kaya? Smell? Asa ibayad din mo? Smell? Mari kaya smell? Ano mo gisaligan? Kinsa ma? Ikaw! Asa na kwarta na yung mga kwarta? Say, wala na mo gisound! Isaw? Wala na mo gisound, nag-gain mo na ha! Kinsa ma? Pinag-ingan ko na pagsigig lulo kayo. Ato na ibaligyan ang kuha ni ma? Damo. Ano ka mo na mo gisound? Yati ka! Saan na ito pagbayad? Kung saan naman ito pagbayad na ito, mamara ba na gisaligan na ho? Gidamo ko wala mo kag. Di kay gisalig ko kasi 28,000 baya ang halina na. Pagkatalig ko dito ka! Pagkatalig ko na itong kuhan kay maabutay na ba ito? Saan na ito pagbayad na ito? Nga maamala dito gisalig ka na ho! Gidamo. Targa ko ang butilya nito! Asa magbutilya nisa? Kani oh! Punanay kayo maka 78,000 tani! Dali kay kandang tawag Gismel! Maora na ba dyan gisaligan na ho? Bahala ka na, Inso. Ikaw na Baka bahala. isaw na! Pagsugod na! Punana na! Kaabot na itong order na ho! Maora na ba dyan gisaligan dyan ang pagkado? Giing na! Nga pagriaging adlaw nga! Ibang sound na dire kay mauna gisaligan ng mga madato na ko! Order na rin ko mag... isaw na! Isaw na na ron! Punari! Punari kay mauna ibayan na to! Siguro, oy, nonsa. Punari kay... Punani kay mauna ba nagisaligan pagkado na pagkandita na po yung Gismel buha nga kay... Imuha pa nga na ba kay mauna ba gisaligan ho! Burang sa ibayad na to. Tingnan nga Bahala ka pagmulo na. dito kay... Puno ni walang isa ka lapad nga kuan kay 78,000 good ding taon ka din. Gismel na nakandida na kung gi-order niya. 78,000 o papuno na mo na eh. Puna na na pagsugod na diha. Bahala ka na. Pagsugod